Mayong adlaw kanato mga kalamdag Katoliko karong adlaw padayuno nato pagtubag kining mahitungod sa pagkaon nga giila gihapon nga mahugaw sa mga ubang sekta lalo na ni sa mga Sabadista, MCGI, Iglesia ni Cristo ug ubang mga Christian denominations nga wala mo kaon sa mga baboy, dinuguan kanang walay himbis nga gidili sa karaang testamento. Apan sa Bagong Testamento wala na kini epekto mga igsuon kining mga ceremonial ug dietary rules sa mga Hudyo kay nganuan gilimpyuhan na kini sa Dios. Buhat Gs 13 ngadto sa 15 nga nag-ingon gud si Hesukristo kaon Pedro. Sa tanan nga gusto nimong ihawon og kaon. Mingon si Pedro dili ko Ginoo kay wala pa ako makakaon og mahugaw. Apan gitubang siya sa Dios. Ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga ginhinluan na sa Dios. Nagduha-duha si Pedro pagkaon, wala siya mag-ihaw kay mahadlok siya nga makasala. Apan ang Dios mismo, si Kristo mismo mingon, ayaw na isipa ang mahugaw nga gihinluan naman ni sa Dios. Ayaw isipa na nga mahugaw na kini kay gihinluan na kini sa Dios. Mo mga Pablo miingon sa iyang siwatya sa Kolosas nga ayaw na kamo pag tamay. Kung naay mo kaon o dili mo kaon. Wala mo inom o wala na mo ko magtamod sa adlawng igpapahulay sa mga Hudyo. Kolosas 2:16 ngadto sa 17 sa o sa Tyndale Bible Version. Klaro kay diha nga nag-ingon. So don't let anyone criticize you for what you eat or drink or for not celebrating Jewish holidays and feast or Sabbats, for these are only temporary rules that ended when Christ came. They were only shadows of the real thing of Christ Himself. So, dili nato tugtan nga tamayon pa ta sa katong mataw nga niinom og mikaon ug wala na magselebrar sa mga holiday sa mga Hudyo ug sa ilahang sa adlaw ng igpapahulay kay kining tanan temporaryo lamang ug napapas na kini sa pag-abot ni Kristo kay ang katumanan si Kristo ang katumanan mauman si Kristo mga anino lang kini ug lambong lang kini sa butanga o maabot ug ang katumanan mao si Kristo. Mao na nga ang pagkaon ug dili pagkaon, mukaon man ka sa mga baboy ug dili ka mukaon, wala na kani kalabutan sa ato ang kaluwasan. Dili na kini makapahaduol ug dili na pug kini makapahalayo kanato sa Dios kay kuan man ni pagkaon nga lawas nun man ni. Klaro kay na sa sulat ni San Pablo ngadto sa Roma 14:16 ngadto sa 17 nga siya nagingon, ayaw itugot nga ang giila ninyong